Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Silihan ikaw o Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pain. Samtang nagsugilon pa sila niini sa kalit, mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila ug nalisang ug naghunahuna nga nakakita silang espiritu, apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo. Tan-awa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo kayang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil, apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong, busa gipangutana sila ni Hesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" Ug gihatagan nila siyag usa ka buok sinugbang isda ug gidawat kini ni Hesus ug gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta, ingon man sa mga salmo." Unya, gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglang mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug nga sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Manglingkod sa makadiyot, maayong gabi kaninyong tanan. Mga igsuon, pananglit, doon na mo'y suod kaayo nga higala, ug unya namatay. Ug unya usa ka adlaw niya na samtang kamo nag-istoryahanay, nagpaambitay sa mga nagkalain-laing kasinatian, umansad sa inyong gitawag og circle of friends. Ug unya ang maong namatay mukalit pagtungha sa inyong atubangan. Unsa kay inyong reaction? Ha? Unsa inyong reaction? Inyo siyang gakson? Or maglumbaan na mo panagan? Asa sa duha? Labing siguro tingali or labing siguro makuyawan. No? Bisag tuod nga pagkamatay anak mo ingong kita nga ayaw mi biyae, ngano ni biya ka man namo, pero kung sa kalit nga nag-istoryahanay mo kalit og tungha, labing siguro managan yuta, makuyawan yuta, mahadlok yuta. Ug mao sa ni debate sa mga apostoles, sa mga tinunan sa Ginoo. Nag-istoryahanay sila, gisulti sa duha, kinsa maning duha ka tawo, unsa may nahitabo sa duha ka tawo nga iyang gisulti katong nangadto sa Emmaus. Nga dito sa naka-experience sila nga ang Ginoo nagpakita nila
Unya ilang gisaysay ni malik man to sila sa Jerusalem. Unya ilang gisaysay. Unya samtang nagsaysay sila, maayo kayong paminaw sa uban nga ning kalit ug nga si Jesus. Labing siguro nahadlok sa to sila. Nakuyawan. Unya ang nakanindot mga igsuon, miingon ang Ginoo, ang kalinaw maanaa kaninyo. Unya samtang nakuyawan pa sila gyud, ang Ginoo nangayog isda aron iyang kanon sa ilang atubangan. O gipasabot sad sa Ginoo ang bahin sa kasulatan nga naghisgot kabahin kanila. Tinud-anay wa pag sila ni sila nga totally nakasabot. Apan ang Ginoo nag-inanay kanila ug pagpasabot, kabantay mo kung nimba mo kagahapon, gipasabot sa Ginoo ang duha ka tawo nga nagpadulong sa Emmaus, kabahin sa kasulatan. Karon sang gabi una, karong adlaw ang ebanghelyo ni Jesus na pod nagpasabot na pod kanila. Unya ang kanigyong greetings nga gihimo sa Ginoo, ang kalinaw maanaa kaninyo. Ug kining maong kalinaw nga gitanyag sa Ginoo mga igsuon, mao sa ning kalinaw nga atong gikinahanglan. Ilabi na sa ato ang panahon karon. Di ba? Kagubot. Di lang kayo mangutang na ay mga minahal sa kinabuhi na to nga nahanaw, kundili kung mutanaw ta sa atong palibot, sa ato ang katilingban, sa ato ang nasod, dili ba? Kagubot. Gani, kay naghinangat ng eleksyon, grabe, ang kanagbang bisag unsa na lang ang ipangsulti aron pagdaot sa pikas o sa lain-laing habig o gani usahay subo nga pamalandungon nga inig na ay mga pulong-pulong usahay gani dili ta makadungog unsay ilang plano kundili ang atong madunggan unsay bati sa kaatbang. Unya magdala ni kanato usahay ngadto sa kalibog, usahay magdala kini kanato ngadto sa nga mahimutang desperado. Muna nga pagkanindot unta nga ang kalinaw nga gidala ni Jesus iyang sulti ngadto sa iyang mga tinun-ayn, mausab kana ang kalinaw nga iya usab nga gitanyag kanato ug ato na ning maambitan ang maong kalinaw usab mga igsuon kun kita usab muduol ngadto sa Ginoo. Ug unya muduol kita sa Ginoo aron usab kita pasabton sa Ginoo unsay ang ayan natong buhaton. Pasabton ta sa Ginoo dili lang kay nahisayod man ta nga ang plano sa Ginoo para kaniya, di ba? Iya mangisaysay nga kining unsay mahitungod kaniya ang tanan sulat sa balaang kasulatan mahitabo gayud diha sa kaugalingon. Ug unya kita usab unta mga igsoon kung muduol ta sa Ginoo, pasabton usab kita sa Ginoo unsa say plano sa Ginoo nganong gibuhatan niya niining kalibutana. Nga gibuhatan niya dili aron magdato. Gibuhatan niya aron dili mo hold og mga dagko nga gahom nga maoy mahinungdan nga kita magdiktar na ngadto sa katawhan. Pasabton ta sa Ginoo nga ang gahom nga iyang gihatag kanato o gihatag sa katawhan gamiton aron sa pag-alagad sa katawhan. Ang nakapait lang mga igsuon manggod, taliwala sa kabisi, imbis ang Ginoo ang atong paminawon, ang kalibutan man maoy atong gipaminaw. Tungod kay ang kalibutan maoy atong gipaminaw, unsa may nahitabo, ang tao dili na matagbaw kay ang kalibutan nagtudlo kanunay kanato unsay wala nato. Di ba? Nakasuway na ba mo appreciate unsay naa ninyo? Dili ba mas daghan tang reklamo kaysa pagpasalamat sa Ginoo tungod sa unsay anaa kanato? Muna nga, ang ato manggong gipaminaw ang kalibutan. Muna nga, paminaw na to ang Dios aron ang kining kalinaw nga iyang gisulti, iyang gihatag ngadto sa mga tinun-an niya. Maoro man sa ning kalinawa nga iyang gi-offer, gihatag kanato, munang ato siyang paminawon aron giyahan ta niya
unsay dapat natong buhaton aron ang plano usab sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon matuman gayod. Ug pagkanindot unta nga sama sa Ginoong Hesus, baliko na to gamay ang nahitabo didto sa tanaman sa Getsemani, nga diin ang Ginoo miingon siya, dili ang akong pagbuot Ginoo mao'y matuman amahan, di ba? Nihangyo siya, kuhaan ang kupa sa mga kasakit, pero miingon din siya, pero dili ang akong pagbuot mao'y matuman, kundili ang imuha. Ug mausa na kita mga igsuon sa atong pagduol ngadto sa Dios, dili nato diktaran ang Ginoo unsay iyang buhaton dinhi kanato, kay usahay bitaw makalingaw ba kung ato yung pamalindungan usay magkatawa ta sa atong kaugalingon. Gani mao sa dinahitabo dihay usa ka higayon nga nagampo ko ug unya pagsulod nako sa ako ang kwarto, nagkatawa ko sa akong kaugalingon nganuman miingon ko sa akong pagampo ba, Ginoo, ako lang ihatag, ikanay bahala sa tanan, akong itugyan ang akong kaugalingon sa imong plano. Nya dahil ning iyong ko, nya Ginoo, tabangi in taon ko Ginoo nga mao ni ko ang Ginoo, murabag ning ko nga matuman unta ang imong pagbuot, pero ako pang gihatagan og suggestion ang Ginoo unsa iyang buhaton para nako. Muna nga pagkanindot unta nga sa atong pag-ingon nga matuman ang imong pagbuot, pasagdaan nato ang Ginoo nga ang iyang pagbuot matuman diha sa atong kaugalingon. Ang ato lang buhaton pag-abli sa atong kaugalingon o pagkamakanunayon sa pagpaminaw sa iyang mga pulong, aron ang kalinaw atong maambitan, ang kalinaw atong mapuy-an, o ang maong kalinaw nga atong gipuy-an ato usab nga mapaambit. Palihog manindog,